Bagyong Falcon, gilaumang magagawas na sa Philippine Area of Responsibility ugma sa hapon, ugma sa gabi. Kasamtangang anak kini nahimutang sa sidlakang bahin sa extreme Northern Luzon ug magpabilin kini sa typhoon category sa paggawas dinhi sa Philippine Area of Responsibility. Ugma padayon ining pakusgon ang hangi habagat nga nakaapekto karon sa kasadpang bahin sa nasod. Samtang magpadayon na ang maayong dagan sa panahon dinhi sa Central ug Eastern Visayas hangtod karong Biyernes apan ang Pag-asa Visayas mipahimangno sa risgo sa pagbabantang sa adlaw sulod sa taas nga higayon nunod sa nasinating pagsaka sa temperatura. Kagahapon lang natala sa Pag-asa Mactan ang heat index nga 41 degrees Celsius. Kining heat index na 41 expected pa nato na mula nat kini this week because mas pronounced naman ang habagat diri sa may Western Visayas. So ang atong maximum air temperature moabot kini sa 32 to 33 degrees Celsius. So we have to take precautionary measures sa paghinay sa habagat sa Central Visayas o diri sa eastern part of Visayas.